Dan inainay lang ang paglunod ani. So nakakonsumo na tawag mais, nakakape pa ta ani. So mayong adlaw mga idol, hapon ron no. Mo na tong bugas nga mais. Ato na yung agon ron, ipakita na ko sa inyo sa paglungag sa bugas mais. Sa mga pagkabalon sa paglungag. Pakita ko sa inyo sa paglungag ani. First step ani mga idol, magpabukal tag inini tubig no. Ug mo na tong inini tubig nagbukal na. Nagbukal na siya mao. So ato na siyang lundan. Ito siyang lundan, inainay lang ang paglunod ani. Kaya gusto magkonsumo og mais nga di ka ba mulungag. Ngani ni siya paglungag. So duha lang kani ani tong lungagon, duha ka baso. Ato na siya pagkataon kadali. Nga kuha na tog tubig, kana sobra niya nga tubig. Ito lang na pabukal-bukalon kadali. So ano, nakakata sa kadali mga idol no. Kuha ko na to ng sabaw ani. Sobra. Kaning sabaw ni mga idol, pwede na mo ni himo og kape. Una siya gitawag sa mga og si tawag gani ha, ning lanok ba to? Unsa ni? Unsa lagi si tawag gani mi? Lanot. Oh, lanot din ni mga idol, lanot. Ano siya tawag og lanot? Atong kuha og lanot. Ano sa lanot? Amo na ibilang tubig gamay ra. Ay balik na tog takaang. So kasagdaan na sa muna siya, maluto na siya mga idol. Tukloban na to balik. So nakakonsumo na tawag mais, nakakape pa ta ni. Lanot mo na siya, margatas. Wala na siyang butnyag asukar. Atong timplahan. Ano ito yung kape? Itong hilawan. Lami kayo. Lapot ya, lapot. Diba? Libre kapita. So, dara to ang niluto nga mais. Dara. Naway mga arti, humay ilaw. So, mga bata nga di mo kaog mais. Oh, mga na sila. Ako, mais lang ko. Atong mais. Mais. Good.